Kapin sa 13,000 ka mga overseas Filipino workers sa Libya ang giawhag sa Department of Foreign Affairs nga mopauli sa Pilipinas nunot sa nagkagrabing kagubot sa nasod karon. Kagahapon, giisa sa DFA ang Crisis Alert Level 3 sa Libya. Pasabot niini ang mga Pinoy giawhag nga mobiya sa didto sa mas daling panahon. Ang gobyerno sa Pilipinas na ang mugasto sa repatriation cost. Mamahimong mo contact sa Philippine Embassy sa KM7 Gargaresh Road, Abu Nawas, Tripoli ug sa hotline number 918-244-208 o telephone number 483-3966 o sa email addresses nga tripoli.p@gmail.com. Ang kabut na gikan sa revolusyon ni General Khalifa Hifter sa Tripoli batok sa mga Islamic extremists. Niadtong Domingo, gisulong sa mga armadong militante ang Parliament Building sa syudad. Por lo menos 70 na ka mga tao ang namatay human sa sunod-sunod nga pagpang-atake.